kusog kayong ulan mga kaidol. Ako muna mga kaidol ba. Palabyon sana akong ulan mga kaidol, kaya di maklaro ang sa amin mga kaidol. Kunya manago man po na pasayro mga kaidol kung kusog kayong ulan. Dili mamara ba. Ang sila magpaabot po din sila ano ka punong ang ulan mga kaidol, at sila po sila mo lakaw mga kaidol. Pero ako yun na mga kaidol, kung magpaabot ko mukha ng ulan mga kaidol, kung isa ka adlaw na yung unali kusog ulan mga kaidol, isa ka adlaw, wala po ko kita mga kaidol. Karon mga kaidol, bisan kusog ulan mga kaidol, antos na yung itagtuyok-tuyok mga kaidol. So sige lang, makadaginot na punta mga kaidol. Sa plaza. Muli ko ulan ito. Ay, alay, dili taagi ako sanay. Kaya na naman sa pure gold, di ba? Oo. Olan. Tayo pa sa'yo isa mga kaidol. Sa Unitap mga kaidol. Wala. Alay. Kadaginot kita isa mga kaidol. Nata po. Oh, duha day mga kaidol, duha.